Isda karon mga badi. Amin nun siyang panagat karon kay bagyo mga badi. Kainit na pagkog-oil. Kainit naman mga badi. Ato na ibutang isda. Mga badi. Ato na isda. Balihon mga badi. Kanina na matubig. Okay, nagta na yung mga birthday. Okay, gusto mo ta mag-vlogger. Hala, sige, nani, ano daw? Ano. Ang isa pang YouTube, ang isa pang Reels. Ito, sa mga badi. Nara mga badi. Narito ang isda. Tapos, parisan na naman niya. Oh, kape rin para lami ang kaon. Ano nga doon mga badi? Picnic of love. Ba mga badi?